Darb, what's up? So for today, it's Crew Family Day sa Magsaysay, Cebu. So karon napadari astro na tubig. So hintahay karon mag-video ko. It is very challenging for me kay ako ay mag-video, ako ay mag-edit. And ipalantaw ta mo niya kung unsay nasa sulod, okay? This is my station. So karon mga tingin daw ang camera bay. Tapos mag-lunch me karon with the production staff and mga receptionist paguban pa. Dahil naglantay mi sa mong food, nagradyo-radyo sila. Lahi-lahi mi og kuan uniform pero naka-coat mi. Wow. Sila. Sir, asa ka daw Hi to my vlog. Hi, vlog. Hi, vlogadag. Hi, vlogadag. Vlogadag. Live pa ba tayo sa Concord dyan? So that's all. Wait na lang sa mga food. A few inches later. Namin diri sa buffet station. As you can see, dako-dako gid lang buffet station ba. So na tayo bread. Let's go. Let's bread. Salad. Cream. Then nata sila bayan diri. It's a stir-fried mix daw. Then daghan. Then kami ang una mga on karon. With the production team and whatever. Alam sa dessert section, nindot ka ilang taon. Pakadaghan kay plato pwede ra ni limited ka dire pero atik ra. Yo! Isa sa mga the best photographer sa Cebu, Sir Mark. So karon na na-meet after pila ka years dire ko Cebu nga kay kuan siya explain siya sa akong classmate. Ay kabalo ang minsa ka. Yo. 2 hours later. May pa-collectioner senior. Actually, ano ko yun? With all the crew and sa tanan na mo kauban. A few inches later. Go! And humana mi dire sa Casino Espanyol. And then, humara to ang event. Then, lingaw sab. Yeah. You can see the mirror there. I saw that also. Oncha! Karon is sakay ko mi og jeep paingon sa Lahog. Then, Pamumbolo. Kauban si Steph ug si Ellen. Ganahan ka nga hadlok-hadlok ko ni mo imong self. Mo ni ang Cebu Horror House. Charan. House of Horror House 104. Yan. Dahil ka maghadlok-hadlok sa mga kaugalingan kay nagharag kalag.
One eternity later. Yo! What's up? Before kumain sa akong vlog is nagpalanta ko sa akong mga nakuha sa event or gikuha sa event. Mouse. Ikaw ako ng mouse. Joke ra. Salamat sa Chris. Naslay pa baso. May parade ko. Then kami, so abrihan pa nato kung ano sa'y suludan niya. It's just chocolate. Ano yun siya? Ballpen. Ballpen sa Chris. Another set of ballpen sa Mika. Ug ang jersey ni Paulo. Besh, dara ay mong kuan besh. Ay mong jersey. Ug maora to akong nakita na kuha nga kuan previous. Napaday sa pa-conditioner si sir. Pero kay kinahanglan ako ni gamiton kay ma-expire siya sa November 11 before akong birthday. Ako ni siyang estrahon. So, ako lang na. Huwag nakalimtan pa day, napaday pay gikan sa Mika. Thank you. Palakpakan naman dyan. Okay. Review lang na ako kung saan akong nakuha. Conditioner. Ballpen sa Chris. Ballpen sa Mika. Baso sa Chris. Chocolate. Yung mga to. Maulang to sa pagkaroon og see you ug mapuhon. Say